The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 17:7 says, "But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him." Verse 8, "He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit." Jeremiah 17 verse 9 says, "The heart of man is deceitful above all things, and beyond cure. Who can understand it?" In Psalm 147, 3-5, "He heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite." 1 Thessalonians 4:13-16, "But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumper of God, or trumpet of God, and the dead in Christ will rise first." In Psalm 145:13-14, "Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. The Lord upholds all who fall, and raises up all who are bowed down." Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9 principle sa our SOP. Kinahanglan nga limpyuhan kita sa mga sala, sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo nga mo'y magtutudlo sa kamatuoran, dili siya makapatinaw, dayag sa mga kamatuoran kung ana kita mga sala. So therefore, 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31 says in English, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Acts 4:12 nag-ingon usab, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Heavenly Father, we thank you once again for bringing us here so we can continue our spiritual momentum. Salamat o Diyos sa imong hatag ka na mong lugway sa mong kinabuhi. Askil pa nga mong panglawas karon ug napay kalantip sa mong pangunahuna. Kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya o grasya. Dili kami takos nini o Dios. Panikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Bani kami ning adlaw. Sa among pupadayon ini among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan, welcome na usab once again sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios kaninyo mga higala, mga inunta mga suki na nga nagapadayon gayon sa pagsunod ini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios kaninyo mga higala o mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Og karon ipadayon nato ang atong paghisgot, pagtuon niining tun-anan nga giuluhan nato og the real keys of success in life. Okay? Kagahapon ato namang gihisgutan kadtong ikalima, the fifth real key of success in life. Nga mao ang atong paggamit ni ining napulo ka mga pagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Operation RFFG, DPIH-PO. Mga niya itong memory aid. O sa ito ba, gamiton nato sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. Kaya mga tubang manggitag mga suliran. Right? Okay. Sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios agi og sunod niya ng mando sa 2 Peter 3:18 patubuon ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. So kini atong pagpadayon, okay, kat-on kita o masilsil ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran nga giandam man ni sa Dios sa kaniadtong wapagtanan. Kung anaara ka natog mo pahimos batanya na o dili. Kay ang paggamit nato niini, pagpahimos nato niini, the utilization of the 10 problem-solving devices in life, atong makatunan ang mga subtopics nini sa sama pananglit sa description o pagulagway sa plano sa Dios sa atong kinabuhi nga it is ang plano sa Dios gitawag nato ni protocol plan of God, and it is defined as the best and the highest. Way makalabaw kining plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. O kining maong plano gihulagway nato ato kining gihubad o hinung tagi define nato nga it is a problem anticipator, problem preventor, problem identifier o problem solver. Okay? Problem preventor, problem anticipator, problem identifier o problem solver. Mga disenyo kini, paagi kini sa Dios alang sa atong paggamit sa atong kinabuhi o kini mo resulta na unya sa atong pagkaokupado na kang Ginoong Kristo. Mao ni ang mechanics nga atong makabot kining ang nga diin maokupado na kita sa kinaiya o sa persona ni Ginoong Kristo. So, persistency,
consistency and perseverance sa atong pagtuon sa pulong sa Dios mao ni makaugmad niining atong gugma ngadto sa Dios kamahan. Category 1 love kini. Our love for God the Father is being developed. So, ma-develop, maugma ang atong gugma ngadto sa Dios ug ngadto sa pulong sa Dios. It motivates believers to be pleasing to God. It motivates obedience to God. Kita mutuman sa iyang mga sugo, iyang mga mando. To be pleasing to God, to kanang obey God's mandates, o kini mo resulta in the worship of God. Now, ano may buta sa bot nining worship, pagsimba sa Dios. Naibawa ka ba kung sa giyo'y buti pa sa bot? Ang worship of God, ang atong pagsimba sa Dios, mao kini ang exaltation of the person, the character of God, and the plan of God, including, of course, pagpasalamat nato. Ang atong pagkamapasalamaton ana diyan sa frontal lobe sa atong sa kasing-kasing sa atong kalag. It is in the frontal lobe of the mentality of the believer. So, unsa pa may ubang mga positibo nga sangputanan nini sa atong pagpadayon, malahotayon, masigihon, makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Well, ma-oriented na niya kita sa doktrina, and then maingon nato nga doctrinal objectivity about people and about things. Natay doctrinal confidence in God, maugmad na kanang atong pagsalig ayud sa Dios, pagsandig ngadto sa iyang gahom, o nakitay doctrinal courage toward men. Okay? Unya, natay goal orientation, natay pagkahiluna gyud, klaro na kayo, tinaw na gyud ka sa atong panumduman ang atong tumong sa kinabuhi. Now, so mo na nga a believer now is he can finally figure out what he's trying to do in life. Maklaro na gyud niya unsa gyoy tukma husto nga pagi kanang sa pagbuhat alang sa unsa kalampusan sa atong panginabuhi. Now, ayaw ni kalimti. Only Bible doctrine can give the proper orientation nato nga mga magtotoo to know what we are trying to do in life. Plus, napag-yung grace orientation, or ang sabay laingan in grace orientation, it's humility nga itong pagka-mapaubsanon. Plus, madugmad na niya ang atong inner beauty. That's the development of true masculinity. Kanatong mga kalalakinan o true femininity sa mga kababayinan. Kita nimo? Na inner beauty, maklaro gyud. So, mo kini ang establishment of that divine viewpoint lifestyle. O, paminaw, that is God's goal. Maunay tumong sa Dios, kabubuton sa Dios, alang sa matag magtotoo. So, I repeat, he has two objectives. Goal, the establishment of this divine viewpoint mental attitude lifestyle. O ang ikaduha, of course, as a byproduct of that, agi o resulta niya na kita makabuhat na o mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Production of divine good. O paminaw ni. Sa diha nga kanang maong magtotoo makakabot na niining maong ang this particular stage,
that believer is now in a position nga siya magamit na sa Dios, in the hands of God. That's the very position where he is now, nga siya usable in the hands of God. O at the second stage of that, of course, mo ang gitawag natong divine viewpoint, lifestyle, and historical impact. Nga ang maong magtutuo ang anaay nakapanag-iya na niya na to the rest of the human race, both directly and indirectly. Parehan yan itong kinabuhi ni Joseph. Ninumdong ka ba siyang kinabuhi? He was the object of jealousy. Siya ginang tumong sa kanang pagkasina among his brothers. Nganuman, tungkol kay si Joseph has been impacting everybody in his life. Niya ba'y dakong kanang gibugaton nga na iyag yung na impart nga to kanila, especially his own brothers who were carnal o mga reversionista. Ang iyang mga igsoon, you see, o kini si Joseph naluwas kini sa gamay pa yun, o bata pa siya. He got saved very young. O siya na interesado yun sa doktrina. Diyan siya kainit at his young age. Unlike his father, kinsa may amahan ni Joseph, si Jacob. Ang iyang amahan nga si Jacob was operating without doctrine in most of his life. Negatibo. Why gana? Now, so, si Joseph, nag-inusara siya sa iyang saka, ingon nga, Kristohanon. He had to go with it alone. Well, alam kaniya, it's okay. It was okay because nagabarog man siya sa prinsipyo nga one with God is a what? A majority. Mao ito yung barugan ni Joseph. One with God is a majority. And so, he did just that. Mao kanto. So, na-promoted siya to be the chief shepherd, the administrator sa iyang mga kalihukan, mga gimbuhaton sa iyang amahan when he was 17 years of age pa. Niya, na-promote siya over those of his older brothers who were more than twice of his age. Some of them were. Now, kini silang mga igsuon lagi ni Joseph, wa gyud gana sa doktrina. Wa gyud tinguha nga mo. Tubo, wala. Why pagpanumbaling. His older brothers did. They hated doctrine. They got this attitude. Di nila makatunay kining mong attitude niya from their dad. Ikan sa ilang amahan nga si Jacob. Hindi sila si gana sa pulong sa Diyos. Therefore, they hated God. And they hated anybody. Kinsa nga nagafunksyon nga naay doktrina. Katubang doktrinado. Namely Joseph. And that's why one day he was overpowered dito sa Dothan, as we see diya sa Kapitulo 27 niya ng Genesis. Okay? And then, having overpowered him in Dothan, they threw him into a pit, fully intending to murder him. Diyaw mo na. Instead, ilang gibaligya lang ni si Joseph into slavery dito sa Egypto, assumed because he would be out of sight. Di na gyud siya makitaan, so he would be out of mind.
they'll never have to deal with him again. So, ilan lagi baligya. Now, sud sa 13 anyos, 13 years, si Joseph went through the vicissitudes of rising and falling. Okay? Murag na roller coaster ang iyang kinabuhi. So, miadto siya ros pag kining alagad ngadto kang Potiphar with purchase of of the slave market there sa Egypto. Okay? O kini si Joseph nagagamit yun sa mga pertinent doctrine ngadto sa iyang kasinatias kinabuhi. He kept on growing. Nagpadayon na siyang tubo. He kept on being promoted. Sige siyang kauswag until he became, in a matter of months, pila ra gyud ka mga buwan, nahimo siyang chief administrator ni sa mga kalihukan ni Potiphar. Now, ug mao tong higayuna nga ang asawa ni Potiphar, of course, tried for many months, pilang buwan yun, suway yun siya, yung giparing kamutan, to seduce Joseph, apan wa mo saler. It did not work. Until finally, kining asawa ni Potiphar, birada yun, she grabbed Joseph one day, ug miingon siya, we just have to go to bed. Ug kini Joseph miingon, not me. I'm out of here. Ayaw in town. Wa ko'y labot. And for that, si Joseph dali-dali. He was railroaded into prison. Now, for the same reason, gibaligya siya into slavery dito sa Egypto because of his doctrinal lifestyle. He was railroaded into prison. Motagi, banlod lang siya sa kanang bilangguan. He is experiencing this time category 1 suffering. Moto iyang sinati. Mao kini ang pag-antos basihan kini sa unsa kabubuton sa Dios. This is suffering according to the will of God. Ug niining maong hitabuha, other members of the human race causing Joseph to suffer. You see? So naganto si Joseph sa category 1 suffering. He not only has compassion suffering alang kanila, but he was also the target. Siya ay tumong sa evil retaliation against him tungod sa iyang doktrina gibarukan. In this case, of course, ang asawa ni Potiphar. O kinis Potiphar, stupido ni siya. Okay? Parihan ni Jacob, Joseph's father ba? They were stupid. They did not understand what was going on. What was like about? Ano say? Nagpangitabo na. They were spiritually blind. So, kinis Joseph, gipriso for over 2 years. Duha ka tuig. And from the human standpoint, mura kung imong tanahon, hopeless ang iyang kahimtang. Basta? But from the divine viewpoint, ang Diyos nahibaw exactly what was going on, because God always knows what He is doing. Hibaw man siya tanan niyang hinabuhat, of course. God does not make mistakes. Never. Suwat yun na sa imong notebook. God does not make mistakes. Okay? Paminaw. Get this. God allows evil to exist on the face of the earth. Iyang itugot. But God does not make mistakes in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ, functioning with doctrine on the face of the earth.
nahibaw ang Dios sa tanan nga nagpangitabo. Iyang gitugot ang dautan to exist on the face of the earth. Apan dili gyud siya masayop. Lungkag gyud siya masayop sa unsay iyang gitugot to come into the life of a believer in Jesus Christ. Samtang gina ug busa, God had a promotion for Joseph. Gi-promote gyud si Joseph that it never crossed Joseph's mind. Wag yun niya dama. Kini si Joseph never imagined the nature of the promotion that God had for him in life. No. So there was no way that he could see it. He was just blind to it. Now, kini si Joseph was not blind because he was functioning in evil. Dili. Wa man na kay nabutahan siya tungod kay dautan na iyang ipangbuhat. You know, he simply was blind because dili man siya kanang he does not know unsa man gyud dangatan niya sa ug madamlag what the future holds for him by way of this planned promotion gikan sa Dios. Dihan ay plano ang Dios sa iyang kinabuhi. But in order for God to get Joseph to that position that nga buot niya nga mahimong prime minister sa Ehipto, for it would not only be target of immense blessing from God. Ang iyang espiritual nung kinabuhi, spiritual life, dili man maapektahan sa iyang mga temporal blessings nga nadawat, dili. Ang mga material blessings, ang iyang kahimtang sa kinabuhi, his position, his wonderful marriage and life, ang iyang espiritual ng Panginoon would go right on. Wag yun. Wa mapiktahi. You see, prosperity in life, in many respects, is a greater test to the believer than adversity is in life. Basta? Mao na. So, hinumdumig itong 8 ka momentum test. 8. Doon ay 8. OSN, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and prosperity. Mo man na ang kinagrabihan ng prosperity. Ang issue ni mao kini, is it going to distract the believer from doctrine in phase 2? Kay si Joseph, nagpadayon, nagmalahot tayo yun siya. He kept right on doctrine. He never missed a heartbeat of doctrine, no. Ang iyang pagkaokupado sa doktrina, sa iyang divine viewpoint, mental attitude, bahin sa kauswagan. He never missed it in adversity as well. Wala. Si Joseph na promoted nga nahimo siyang prime minister sa Ehipto. Ibaw kag pila iyang edad pa, 30 anyos. At the age of 30, na prime minister na siya sa Egypt. Just try to imagine that. So abrupt, so sudden kind of promotion. Murag kalit yun ang iyang pagka-promoted. You know, ang prinsipyo din nga itong gibarugan mo kini. Isuwat ni sa imong notebook. God promotes the humble. Kinsa man yung mga humble, grace-oriented, spirit-filled nga mga magtotoo. So akong balikon, God promotes the humble believer. Apan, He demotes the proud. Ipaus-us niya the proud believer. So God promotes the humble, ang humble, grace-oriented, spirit-filled believer, but demotes the proud, who are arrogant, self-righteous believers. Ayaw na nakalimting prinsipyo.
Nga niya pag yun. Atong dugang pag yun ang prinsipyo. The way up is the way down. Okay? Kasabot ka niya na. Ang imong padulungan sa taas, diri magsugod si ubos. The way up is the way down. So, ayaw na nakalimti. No. Tungod kay naga-function malagis doktrina si Joseph mo kanto. I-promote mangyud ka. Ingon nga Kristohanon kung ikaw nagmapaubsanon, nagmalahotayon sa imong pagtuon, nagmakugihon, nagmasigihon, adlaw-adlaw gyud nimo tuon, katon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao na dugangan pag yun nimo sa paggamit nimo sa 10 problem solving devices. Ayaw kalimti to ha. God's 10 problem solving devices. Gawas. You see, usa lang ni sa mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato mga magtutuo aron kita makakabot yun niya ng malampuson sa itong pagkinabuhi. God kanang wills that kitang mga magtutuo kanang pahimos sa iyang mga kasangkapan nga tagana o giandam sa Dios kanato. Kining tanan grasya nakita nimo. So na ang 10 problem solving devices. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, ug ang ikana po, occupation with the Lord Jesus Christ. Mao kanang ikalima nga matuod, tinuod, timos, bugos nga kanang yawi nga tumagamit aron kita magmalampuson sa atong kinabuhi. This is the preparation time kining atong phase 2 sa plano sa Dios. Preparation. Paalang sa unsa for the next life. You see? Kay buot sa Dios nga atong mapahimuslan ang tanan nga mga grace blessings in eternity. Gitawag nato kanang escrow blessings in eternity. Ato ang tanan ng atong inheritance giandam na. Incorruptible inheritance. Why? Pagka dunot dili na kay kini mulungtad na nas hangtod sa kahangturan. Ato nang pahimuslan hangtod sa kahangturan sa eternidad. You see? Dili lang kay pilang tuig, pilang siglo hangtod na nas kahangturan. Imong pahimuslan ka na. Just imagine, huwag mo balang una-unaon ka na. Kining atong gibuhat sa pag-andam sa tong kalag, kanang kining saturate sa atong kalag sa mga pulong, mga kamatuoran, mga kanang kabubuton, panguna-una, pasidaan, tuyo, plano sa Dios atong kinabuhi. Atong gipahimuslan. Kay ano sa din nato pahimusli? Kinira mga atong panahon karon nga kita makaandam sa tong kaugalingon. Magandam ta. And God says, go ahead. Just be persistent, consistent, persevering. Just go on. Right on. Sibog sa unahan. Abante. Ayaw gyud atras. Kung buot ka nga mapahimuslan nimo ang imong mga kanang kabilin mo na Bisaya, ang atong mga panulundon, sakto ba na, inheritance,
At kita may kanang mupahimos niya na dito na sa eternidad uban sa kanang paghatag nini sa Dios. You see? Mao kini ang atong mga kining buluhaton ingon nga mga Kristiyanon. Kay ang pagka-Kristiyanon dili kini kay kanang muraog ingnon ta murag way lihok, way kanang movement, wala. Dili na mao. Di na mo ikabubuton sa Dios, kinahanglan nga nagalihok, okay? Nagaabante, nagasibog sa unahan, way lingi-lingi, padayon. You see? Be steadfast. Kung mao bitaw na mando sa Dios, lay up treasures in heaven. Dili itong mga butang din sa kalibutan kay kini lumalabay man lang ning tanan. You see? Lumalabay. Fleeting. Apan kini atong pagtutok, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Mao kini ang makapaugmad sa atong pagsalig, paglaom, paghigugma ngadto sa Dios. Ug mao kana nga gipadayon nato ni pagtuon kining real keys of success in life. Kay mao kini ang ingnon tagyod nga mao ni bottom line ingon nga mga Kristiyanon. Mao na nga naara kanimo kana. It is a challenge kanatong mga magtutuo. Wa na tay panahon. In fact, nagkaupos ingnon ta. Nagkaupos na ning atong unsa pagkanian ning kalibutan na. Kita man nimo mga pangitabo karon sa kalibutan. Klaro man kayo. You see, ang mga tao karon di nagkasabot. Ingon na dahil sila wala ko kasabot ning atong kalibutan karon asa man ta paingon ini. You see, mao na nga kadturang way doktrina, way kamaturan ang makaingon yana. Paniingon kanimo as a believer with doctrine nga mo imong pasiyon na si mong kinabuhi. You are advancing, you are growing up spiritually, thrilling, kulbahinam kining imong kinabuhi. Kay nga naman, mao man ang tugon sa Dios, mao man kini ang iyang mando, kabubuton. Kini nga itong gitunan, adlaw-adlaw mo na nga, gabalik-balik usahay ni nga itong ibang tuki, ibang isugutan kay gikinahanglan man nato kining labas kanunay sa atong panumduman. Labas kanunay sa atong kanang mentality sa atong kalag. Kay kining atong pangunahuna mao man lagi mo puntariya sa pulong sa Dios. Oh my line. O kini mo na mando sa Dios nga be transformed by the renewing of your mind. O na. Ug ayaw kalimtig yun nga ang panguna-una sa Dios mo atong main goal nga masud yun saturate yun sa atong kanang panunduman sa atong panguna-una sa atong kalag. Kay kini atong kalag ang kalanon ra gyud ni mao ang iyang pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Bisan pa ganito sa daang tugon in the Old Testament. Deuteronomy 8:3 na ingon diha. Ang tao di mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa mga pulong nga magagula sa baba sa Dios. Kini nga itong gipantun-an, mao kini ang kabubuton, plano, toyo, pasidaan, unsa pa. Huna-huna sa Dios. 1 Corinthians 2:16, huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Just imagine, ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Ang Dios
Iyang una-una musud sa atong una-una ug mao na atong gamiton sa atong pag-una-una. Unsa may mo resulta? Kung mubuhat na tag mga bisag unsang buluhaton, kanang buluhatona belongs to God. Iyan na. You see? Kay mo man na ang paggagantihan sa panahon sa pagtasal na evaluation time right after the rapture, na may pagtasal evaluation time, timbangon ng atong mga binuhatan din sa kalibutan, unsa may mas bugat, mas daghan ang mga maayong binuhatan ba nga iha sa Dios o mga maayo bang binuhatan nga iha sa tao din sa kalibutan, either human viewpoint or divine viewpoint nga gibasihan. So, kung human viewpoint ang imong gigamit sa pagbuhat ng maayo, kanang maayo ha nga binuhatan, mo ni gitawag og human good works. Nga gitandi ka na sa Korinto nga kahoy, kugon ug dagami. O imong sindihana, ha? Imo ba ng kanang sunugon mo sila o bina kahoy, kugon ug dagami ragod, dali ra na masunog, they are combustible. Whereas ang mga mayong binuhatan base ang pulong sa Dios, resulta divine good works. O kanang gitandi sa pilak, kanang bulawan ug mahalong mga bato, o kanang kadliti kuno na sindihi kuno di na masunog, mao na makalahutay og mao na ang rewardable kind of good works. So mao na nga ato ni ibalik, ato naman igisgutan ato ibalik aron sa ingon yana hindi na gyud nimo makalimtan. So kini nga tong pagkinabuhi karon, it's either nagakinabuhi ta kanang ginamit ang mga pulong sa Dios, ang divine viewpoint or human viewpoint. Ato ni padayon ma daghan pa ta kayo paghisgutan, iabot na lang tingali tag rapture ni kay na may undang ni ngadtong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamon ini nga adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, which we do not deserve, we do not earn nor work for. Salamat ning among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.